Nasinati karon sa Sugbo ang moderate haze tungod sa pag-ulbo sa Bulkang Kanlaon matod sa Pag-asa. Samtang kansilado ang 14 ka mga flights sa Mactan Cebu International Airport. Ani ang report. Sa air parcel trajectory nga gisubay sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nasuta nga padung sa silangan, amihan ng silangan o east-northeast ang direksyon sa hangin nga gisubay gikan sa Bulkang Kanlaon. Ang Cebu nahimutang sa silangan o east sa Canlaon City. Karong adlaw, nakatala ang Pag-asa og 45 ngadto sa 50 kilometers per hour nga gustiness o paghuros sa hangin. Busa matod ni Engineer Al Kiblat, Chief sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga dako ang posibilidad nga ang nasinating abog karon sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo epekto sa ashfall sa Bulkang Kanlaon. Ang buto is 7:30 a.m. With that speed, it will take mga 3 hours nga maabot ato ang air parcel diri sa Cebu. And our observation, nakasukod tag haze ganinang mga alas 11. So sakto-sakto lang na yung travel niya, swing siya ng buto, it took mga 2 to 3 hours nga nakaabot na to. And then nagsugod na tag-observe og haze. Sa records sa Pag-asa Mactan, alas 10:30 kaganihang buntag niubos ang visibility sa Cebu, gikan sa 10 kilometers ngadto na lang sa 4 kilometers. Ang maong sukod matod sa Pag-asa makonsiderar nga moderate haze. Kanang 4 kilometers reduce o visibility, depende na sa CAAP or airlines to decide kung isuspend ba nila ang ilang flights. Nunot ni ini, 14 ka mga flights sa Mactan Cebu International Airport karong adlaw, July 9, ang gikanselar. Gidasig sa MCIA ang mga pasahero sa mga apektadong flights sa pagigalayon sa mga airline companies aron masayran ang inyong mga flight status. Kini samtang nagpadayon usab karon ang vacuum sweeping of ashes o ang paglimpyo sa mga abog sa runway nga gisundan usab og flushing. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.